Alang nga ruding kakabsat ko naman. Malang arulin ka kuston. Napilay. Ala, nakikita dyan reaction na. Kasanaw? Awalin ka siya. Ay, Nanay. Kasanaw? ay kasama na. Kasanaw? Yang. Kasanaw? Talo, no. Ay. Ako hindi lang. Ni! Ay, ni ko. Ay. Ni! At kapikan. Ay. Aray ka na. Ni! Ayoko ko. Ay. Ay, chuchucho. Ay. Nila mo. Kasanaw? Kasama ka. Ay. Ay. Kasanaw? Ay, suso. Uy, ilang. Malamig ako. A funny nanay. Sige. Sige. Hindi ka. Mapapong. Mapapatay ka. Ay. Mapapong. Mapapatungtot na. Ay. Makitamti. Makitang dugtol tamatam. Apla kang ungit ka na. Nangagungit ang amin. Dugtulog tamatam. Mano yung tinang karta nila? Sa pulo. Ay. Full alid. Pulhalin. Ate nga, bigdal kami tinantay. Nagbibidala ang tilantay. Nagbibidala ang tilantay. Ano? Ay. Pulhalin. Anya tayo tanay? Tatakapi. Ay. Palalo. Palalo. Nabuto. Ay. Antay. Ante ka? Eh. Ay. Fu! Oh, I-match. nag-imas si kayaw. Nag-i-match? Ay, nag-imas si Ay, ano ba? Lapi na di mo. Ay. Daman edit ko. Antay. Daman edit ko. Ay. Daman edit ko. Sa ka anay kasano mga vlog atangay? Na-i-match. Na-i-match di kape. Gusto mano. Ay, hindi naluto nga nitib. Native nga. Ng manok. Dalaok na nga. Dalawak na nga Ay! Laok na mo. Later. Ay, ila nagatungan o ikwem. Ay! Mag-edit na man. Api nga nga kita, latid na eh. Sabong te! Allah! Hindi kang sasawkas dyan. Sige, sabal dyan ta. Kita kami na, ni. Magic! Magic sarap. Oh, amo na dyan magic sarap eh. Bug! Bugoong. Sabong. Saka? Sabo nga. Sako? Sako tinwang. Ay. Pusa? Pusa, kabayo. Ay. Sino kabalyo? Sika. Ano lang? Naila nga. Niila nga duksol. Ay. Naila grupo nga. Lur pa kabalyo. Ala, nakuiya. Ito iyaw ka mo. Dakil pa ite. Dakil pitaw. Ala, Lang. kape kante. Anya day tante? Latag. Ay. Kape. Kape. Kan narugyaman niya latag ay. Kumusta imdi kiti pa subscribers mo ni oh. Kumusta kayo? Kumusta kayo kakabsat? Ngawan iti. Yaman lablabas na. Magbuya kay latati vlog mo. Buya kati vlog nila taa. Ay. Partakan nyo. Kontakan nyo ang buya. Ay. Ni ko Di ay kunak ka. Magbuya. Agbuy-buya kayo. Ay. Magbuya kayo ko na. Buya kayo kunak. La. Ay. Tabyo. Tabiyo, tabuko yaw. Ay. Ay. Makikigtutak. Makig. Nalamis to at ang ilan eh. Ay. Kape. Kape mo. Lamis dyan. Nalamis to ajing katin. Ante. Nantay. Ang kunyari siya kita ga DSWD. Ma'am, anya iti madaydayaw anagan nyo, ma'am. Siyat madam. Uwan, ma'am. Ay. Ninagan nyo, ma'am. Ay siyat ni Lydia, madam nga diwig. Agdidiwiga lang ki. Sige. Anoy natin si nanay. Habang ini-interview natin siya, maggaganito tayo. Sige, sige. Ay. Okay. Ma'am, ano tawin yun, ma'am? Tawong ko, madam.
Tawon ko 54 po, madam. Nag-birthday ka, Idi? Idi 21, madam. Di tabo. Ay, Tata. Anya ti trabaho yu tata, ma'am? Agaw-awer kayo, iti. Ay! Agaw-awer kayo, iti. Ubing. Ubing nga. Ubing nga bata manang. Ay! Tata, manatawin yun to, ibimonton maligin, ma'am. Ay, 5 years min ang ma'am. Sir? Ay, sir. Ma'am? Ma'am. Ma'am, sir? Ay, bisir. Ay. Manong may anak yung ma'am? Nagaduda, ma'am. Madam. Manuda! Sa nga pulo da, madam. Ay. Sa nga pulo? Oo. Sa nga pulo da nga maawan TV may isa na tayo. Ano yung patay na, ma'am? Ang sakit to na. Ay! Nagkalas? Ang sakit ng poso. Papantay ti personal question, ma'am. Ada ti kwayo, ma'am? Silok-silok yaw? Ang dami, diwig pa. Ay! Manong matawin yung ang silok-silok ka? Sa nga pulo. Ay! Oo, sa nga pulo lang ang newsan. Sa nga pulo. Itata. Nagpintas kayo gayam ni ma'am. Muon, mabang, madam. Baring... Ay, agdugdog sul ka. Ay, Tata, ma'am. Awan pa panan nyo ton aldaw, ma'am. awan madam. Sa umay ka nung ni kwa. Manong iti annual income yung ma'am, dati masapulan nyo iti makatawin no kwa, ti makwarkwartaan nyo, wino mapapit yo. Basi lang, madam. Ada milyon, ma'am? Awan, ma'am. $500,000, ma'am. Awan, ma'am, awan. Awan, nagrigrigat kami latta, madam. Ay, Diyak pa iso, ma'am. muon, ma'am. Makasangsangit kan samit, ma'am. Sangit ako, madam, sa termi nga rigat. Di pa nagbermi. Aglojay. Ma'am, pinagkapinak, agyaman nak dahito kapim, ma'am. Muon, madam. Po, nakaimas siguro dahito kapim, ma'am. Ay, daaso. Oy, ating Susan, may kahit toy. Ay! Nangig na ng ating Susan po na. Ay! May katuin aslay ko na. Nakatos le. Awan ni Susan, dyan mo na pala na, dapat sa gilangi tao. Ay! Namin na dati ni Mother Engga. May tatay. Pagdigda lang. Talaga, may. Kay kapi ah. Aslay. Aslay ko na. Aslay. Napanam idi. Pintas kaya. Ay! Ni ilamot ka na eh. Agrup-rupa ka nga. Agrupa kang kabalyaw. Ala, nagpintas eh. Agrup-rupa ka nga Diyosa ko nam Ala, ni nanay na koy uyang. Nabad. Dato yan, Bad Ma'am, dahito iti nagpatinggan ti interview ta itan Agyaman kami, ma'am, iti oras nga paay mo Oh, madam. Sapay ko mata dagiti subscriber mo ket. Kaya dal-dal-dal. Ay! Biglaan na mo kami. Sige, inayadi nga rod. Sapay ko mata. Kitam dagiti subscriber mo ket. Nagdidiwig da. Wala di. Agyaman ka nga rod din, ma'am, dagiti followers ka, the subscribers. Awat kami kanya yung habat. Ante. Angkal. Ay. Kastilatan, kigto-kigto, tintay lata dahito. Bakit nga silok-silok ka? Patayin da ko. Di. Ay. Patayin ka. Patayin da ko. Ay. Dati bisita na ni nanay. Pagtalawin na dagita. Tumalaw. Madi, kayo ang saltalaw. Ay. Di kay Jai. Hindi lang eh. Ay, ilo. Gusto na nga ro din. Agyaman ka na. Madam. Ay. Goodbye. Goodbye to you. Ay. Happy birthday to you pa Happy birthday to you. Ay. Kasta nga ro din. Tagaro dun, bye-bye. Ay. DJ. Ay. Dinamag mo kin antiin ka. Sige nga ro. Makapatay ka, ila. Pagkapikan ante. Pati ka patay ka. Malalam ni isang tam. Manay. Kulkulot niyo Ay. Umpay na sayat nga pan Ala nga ro din ka kabsat ko naman. Malangaro din kapag kuston. Ay. Napilay. Ala nakikita di reaction na. Kasanaw? Awalin ka siya. Ay. Nanay. Kasanaw? Ay, kasama na. Ay. Kasanaw? Yang. Kasanaw? Talo, go. Ay. Ako, gila. Ni. Ay, ni ko. Ay.
Ni! Agkapikan. Ay, Aray ka na. Ni! ayoko mo. Ay, ay, chuchucho. Ay, ila mo. Kasano? Kasama ka. Ay. Ay. Kasano? Ay, suso. Uy, ila. Lalamig na kami. Ako, dugdugo. Ay. Ala, nagrugit aji pa nang may video na. Kasano? Amanin. Bye, everyone. Ay, Thank you for watching. Kasano Kasano? tilubong ko? Ay, Kasano, Ji? Bye-bye. bye-bye. Ji, Ima, bye-bye. Bye-bye. Sinipat na. Sinipat naman eh. Ni, kasano? Ala, sige. Sige, sige. Magpapaligat Gusto. ng kita. Ay, Gusto na. una, gusto na. Hindi natin nagka... Ano? Ayun si nanay, puntahan natin. Busitin natin si nanay. Si nanay Silok. Let's G. Yan, pasok na tayo mga auntie. Adaw? Ay na nga eh. Agad din eh. Latag. Ay, Nagbayad na eh. niuluto ako. Ay. Agad din eh. Adi ko. Anak yun dahil ma'am. Sir. Ano ata kitain dito Hindi ma'am. national ID, sir. Ano nun yun Ay, ma'am? alawang samot ng ilaw. Aja. Jai. Ay, Jeta kita ni. hindi kita ano ah. Mm. Dito. Oh. Okay ni ng ilaw. Ay, Data ni. dati unog. Ni? Hindi. Pati pa yan. Pudot ki. Ah, Pudot. sabalin sama to ilaw. Ay,